Aktibong misalmot ang mga empleyado sa City Government of Davao sa gipahigayong second quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Sa Makilala, Cotabato, giandam sab ang mga estudyante kung unsay angayang himuon panahon nga dunay pagtayog. Ani ang report ni Argil Relator. Human ang pag-duck, cover and hold sulod sa opisina. Gilayong nanggawas sa City Hall o Sangguniang Panlungsod Building ang tanang mga empleyado. Nakalinya sila pagawas samtang nakatabo ng ilang kamot sa ulo. Nag-evacuate ang maong mga empleyado sa lugar nga hawan ug layo sa mga building. Kiniagig pagsalmot sa nationwide simultaneous earthquake drill. Sa Makilala, Cotabato Province, nanggawas sab gikan sa mga classroom paingon sa open field ang mga estudyante sa mga eskwelahan human sila nag-duck, cover and hold. Doon na sa evacuate sakay sa stretcher. Kahinumduman nga niadtong 2019 ang Makilala ang pinakaapektado dihang mitay og ang kusog nga linog. Tumong sa earthquake drill nga maandam ang katawhan kung unsa ang ayang himuon o galing dunay mo igo nga kusog nga linog. Abiso sa otoridad nga ugaling dunay mabating pagtayog, mutuman sa duck, cover and hold ug mangita og lugar nga luwas nga makabakwit. Kini aron masiguro nga luwas sa bisan unsa mang danyos nga resulta sa pagtayog. Ako si Argil Relator, One Mindanao.